Ngano ang mga babae mo kaltrag suko. Bitaw girls, ngano ni mo girls? Naunsa ni mo girls? Okay ra mo. Ito pwede nga grigla mo kada adlaw nga sila mo sabuton nga kaning mga lalaki, mga lalaki ninyo. Naunsa ni mo girls? Nga halos kada adlaw na may ubang babae nga halos kada adlaw sa puton sige silang uyab. Maningalaw ko ba sa panahon nga bukas lay uyab bukas sa puta pero pag nanat lay uyab gisabot ta sila. Ano man boys? Kita boys, naman nakatubagan na boys nga pangutana boys. Ano man ang babae kaltrag suko. Dili man tanang babae pero nago ibang babae nga sa puton guna sa sige sa mo tagadulo ilang regla na kamo boys palayo ko lamang mudanan ang mga bayana boys kay na mapatiran jud mo unsa ni mo girls di ba kamo boys saksi mo gid mo boys nga kana magkuig mo sing uyab karon okay pa mo kay karon ra pero tanaw to pagkataod-taod okay pa ba mo di ba kana yung uyab kaltrag sa puton malibog mo unsay rason nga pag mangutana ka tubag ko na pag mala nimo ambot nimo na unsa ni mo girls pareha ra gud ana mangutana kasi mo uyab gud babe okay ra ka oh okay ra mo kaway ngano man mura magdili ka okay babe okay ra mong ko ano man mura magdili ka okay good babe okay ra lagi ko dili ka okay babe kinasuko man ka ina okay ra ko naunsa di ka babe mala nimo di ba wala ra nang mga babae usay maglibog tang malaki kay kumuta na tan ladi po tan tubagon sa eksaktong tubag ila tang libog-libogon usahay nga kanang atong utok maglabad atong kutaw nga lami na lang ikaw nilugaw naunsa nimo girls okay ra mo kaya na mga rason nga makapasok sa mga babae makasapot nila pare anang magkuig mo sung uyab nya malantaw kas laing babae nga gwapa aw kana sigurado gud nga pag uli niyo sa banyong balay o inyong pag uli nimo awa na kay mata tangtanga na kag mata ana inana ng mga babae umusuko na sila aw goodbye Philippines pero say ko ang mga babae masuko na sila pag wala na kay time nila pag sila nakagdulag ML sila kaglaag sila nakagquiz barkada nimo nga wala na kay oras nila nga sila nakag laroy-laroy musuko na sila mingan lang babe ano man kay time nako babe diba nakita mga lalaki kay minana muta mga siyempre bugi-bugi mo ta usahay pero kini mo bayam gud silusong gud sila masuko gud na sila wala kay time ihatag nila mo nang ikaw agwantahan lang ng batasan sa muyab kay mo may puyaban nimo malita man na agwantahan ang batasan na unsa man ka sala ani mo anong nanguyab kag malita na unsa man ka pero usay maglibog ko ani mga babae kanay ginaingon nga pagriglahon sa puton nga sila pero nganong kanang ubang nga mga gulang gipang menopause gipang sapot man pag-ayo lagi masaputon pa man sila pag-ayo ganis gipang rigla na unsa nimo girls pero pag masuko na gani ang inyong uyab lambing ra mura na tambal sa barikos diya lambing ra mura na sila palambik ra na sila dili at ganan nga pag muina na sila di mo lambingon nasa mo tagasapot ano nga di girls nga okay ra mo tagpalambing nga dili paagi sapot-sapot na unsa nimo girls